and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After year... Wa pa man si Pauline? Hapit na ang oras. Relax, she. Basig may nalanganan lang o gamay. Kasaro niya. Ang matag minuto kinahanglan nataka niyag bili. Yes! Woo! Ano? Kagwapo sa may agaw. Mayaw na babae pa, marag sikit sa ni Austria. Ito si... Pero, ang hayan kayo siya siyang gisulob ko. Guys, let's all get ready. Pila ka minutos na lang, mag-start na ha. Pero hangtod karon wa pa ang pride. Usa makay problema. Usa pang kahay nahitabo. Hello? Can I talk to the groom? Pauline, usay problema. Hapit na ang oras. Let me talk to your brother. Yes. Ay, di bayana. Pila ka minutos na lang. Kuya, tumaga si Pauline. Huh? Niyang phone, Oh. Hello, babe. Are you coming na? No, babe. Cause the game is over. Ha? Usay? Ganti-ganti katwiran. Magbayad ang may utang. Babe? Stop calling me babe. Kay kung doon na may angayan nga mo sangpit na kong ingon ni Ana, kana mo ang tao nga tinuod yun na akong ikinahanglan. O tinuod nga love. Kinsa mo ay akong ubanan nga to sa kalipay kayon. Pauline. At least ako paghihapon ang madaugon. Nagtuo kang nalipay ko sa mong gisugat nga mood na ako sa akong pagbalik dito sa Davao. Kipatubo ni mga akong sungay dahil kinsa karon mo paluhod na ko. Goodbye. Hello. Wait. Hello. Kuya, doon na siya? Uy, Pauline nga maabot. Sulti sila. Uy, kasal nga mahitabo. Go! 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 Malas ka lang daw. Kay may balik ang tao nga tinuod na kung kimahalog ikinahanglan. Ugok, bugo. Way makahimo sa pagpaluhod ni Pauline. Kawas lang kang Harry. Gaw, amping ha. Amping gaw. Dili pa oras aron. Mamiya ta din sa kalibutan gaw. Remember? Wa pa mahuman ang atong gimbuhaton. Don't worry. Worried na ko gaw. Perti worried kay ko gaw kay wa may pako ning atong sakyanan. Pero gusto man imong paluparon. Aron mahimutan ka, umukalma. Sige. Pulihi kong drive. Kaya dili sa ko gusto nga pangitahan og bikil. Narabas si Tanas, permis luyo na to. Wa pa matapos ang kalibutan. Unsa na gayang gibuhat? Unsa man gayang gibuhat? Unsa may sa kung anak kaya mamigi pa ka uwawan? Unsa?
Cool ka lang, ha? Day, relax. Kaya kung magpadala kita sa ato atensyon, dili ka na yun magkapanguna-huna o tarong. Para ka, may baobag unsay angay ni mong buhatan. Walang giuntay na utang mahitabo ni Mama. Kay simbak kong mapaga ng akong inahan tungod sa kabuang itong babaeng kundatan, ipanikuro ginako, yaya. Ngapuy-an ginako ang prisuhan. Ay, hilom ana inday sin, oy. Ayaw ko padunggan ni anak, kay nakailabi ako nimo. Yaya, tinuod nga daghan kay kung kayo upos akong inahan. Tungod kay dili usara kay gayon nga ako napasakitan. Pero bisag unsaon pa man gyud, inahan gihapon ako siya. Magtuad-tuali man ang kalibutan, dili gyud malalis nga anak ko niya. O kay anak, kinahanglan paghihapon ako siyang panalipdan o ipanimaw sa mga tao nga magbuhat niyag dautan. I could kill that woman kung simba ko masugamakit sa kadaot ang akong inahan. Ay, gusto na lagi yung taon anang inday, ay, okay. Ay, sa lubuga ang imuna-huna karon. Mintras madapan ni mo gamam, imo kagulingon, cool ka lang. Ha? Nakasabot ka ba? Naminaw ka na ko, Daishin? O, yaya. So, relax. Relax, ha, okay? Ipahuway sa paguna-huna og batik ng imuhag utak. Think positive. Kay dili madali-dalig tiklo ng imong inahan. Oy, kay utrom sa nadautan. Ay, sorry, sino? Nabuhian, sorry. Basta si Glenn, maglisod sa kong kontak. Gi-off sad ang cellphone. Ay, makahuna-huna ra lagi tog kontak kay imuhang maguwang. Ato lamang huwaton, God. Hain ka siya paingon sa yaya. Dili lang mo ta makahuna-huna sa pagbuhat og dautan si kuya. Dili lang kinunta. Pulos ba yata naibaw nga nauwawan gid siya sa mga tao nga naibaw sa hitabo. Mao nga magkapaabot ka ta. Nga mo kalmara si kuya. Ato lamang iampo inday. Nga dili lang tadag-on sa yawa. Ang hugot nga pagtuos imong maguwang si Ginoo. Nakailang ra bang kuya nimo? Makadiyos gid siya. Maong kuwang sa noong ko sa pagtuo nga magpadaog jud siya sa mga pagtintal unya sa yawa. Og magpadaog sa iyang kahuyang, kay tawhanon lang. Okay lang gid unta si kuya og si mama. Na. Ato ta sa chapel ng ospital na. Mag-ampo ta para sa kaayuhan sa imong maguwang og inahan. Sulti lang niya kog. Asa ka gustong muhunong gaw, ha? Sulti lang gaw. Kung asa ang lapit nga labing mingaw nga maayong istabayan o maayong kanan. Ato ta dito pondo. Abi ni mo gaw. Bisan tunog nag-uol ko ba, pero sa naing bahin, nalipay ko. Nalipay ko ganiya nga. Nakakita ni mo nga, mikaon yung kong tarong. Gigotom ko niya, dili ko mukaon. Sa unsang hinungdan. Tungod lang kay biktima ko ron sa pagpakauaw sa usa ka babae ka tigpakaron igdon. Angay ba din ako silutan ang akong kaugalingon? Pinaagi sa dili pagkaon, kay nasakitan ko. Nalipaghong ang akong naong at tubangan sa talang nalambong dito sa simbahan. Hell. Mula bay ragyapon ang isyo. Mahunog ra ang mga marites sa pagpabukad sila mga simod sa pagpulay kiskot sa kaparutan nga naangkon ni Wanderer nga charity vlogger. Mabawi raman niya na sa tarong na to binuhatan. Ang pagpanaway unya sa mga hilabtanon ug hugaw mga utok. Mapulihan ra unya na og simpatiya. Paong sa maabot nga mga adlaw, humalin ni bagyo sa ko kinabuhi karon. Maako ra gyapon ang simpatiya sa tanan. Sorry lang sa inyo nakita na akong pagbiya diha dito sa simbahan. Kaya ako lang gilikayan ang daghang pangutana. Kumusta naman ka karon? Daw? Gamay pahuway lang. Ug ipaniguro na ako nimo. Gabak to normal ra ang tanan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!